DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, mayong adlaw na itong pag-usap. Alian na sabta mga kasama sa atuang DXDC Listener of the Day. Kinsa kaha, ang atuang sukitik paminaw ang atuang mabida karong adlaw. Of course, mga kasama, naanatay balay na dungga na radyo na tingog. Murag DXDC ginik. So, na natin maglagan kay naatay nakita. Si nanay mga kasama, nag-andam lagi kini si nanay. Mayong adlaw. Kasi pangalan ay Jacinta Caldona, nanay Jacinta Caldona. There is Arroyo Compound, Barangay 74. Ikaw ba ang usa sa mga kusog ay maminaw sa DXDC? Mulang. Pila na may numero na eh? 76. Sa 76, pila nakakadekada na minaw sa DXDC? Ano, dahil na mura rin. 30 katuig. Ano akong kalingawan? Mga kalingawan. Ayan. Ako naman naman kaya kung bago. Okay. Tungod kay ikaw ang usa sa mga sukitig paminaw diri sa Arroyo Compound, ikaw ang atuang bida sa DXDC Listener of the Day. Tungod niya nami dala nga mga pa-premyo. Ayan. Nay dawata ang atuang radio set. Ayan. Lingkol kayo ng radyohan ay Litso manag panglibi sa panudan sa panihapon. Dawata nay. Ayan, napagitay soft drink nay. Tambal sa uhaw, init ang panahon. Napagitay t-shirt na souvenir. Ayan ay suotan niya nga tuwang souvenir na sa DXDC. Ito ang masulti na sa DXDC na. Agang salamat lang naman. Ayan, ang imong mga siningan diri imbita hapon. Mamino. Mga silingan ko na sa abante mo, akin mo diri sa dito, paminaw ko mga drama. Ay ako tayo pa sa punuka. Kala agad, di ka basta-basta na I see. Ayan, Nay, salamat kayo Nanay Jacinta sa imuhang pagpaminaw. So, mga mga kasama, ang atuang DXDC Listener of the Day, si Nanay Jacinta, dito sa Arroyo Compound, ning atuang siyudad sa Davao. So, kamudihang mga naminaw, ay mong kabalaka kung di pa mumaabtan karon kahit taas pa kayo mga panahon. No, adlaw semana ang kining atuang DXDC Listener of the Day. Kawan na to, kinatibukang pwersa sa DXDC Army Davao. Kini si Radyoman, Jewel Dray, Tatak, Arimen! DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.